Muna video. Asa ta karon Nard? Asa ta dapit? Manaygon ta ni. Kaya para asa. Para ipalit ka to sa panihapon o mapuno na siya. Among ipalit sa among panihapon. Ug na may bilin among i-dessert sa Bilibin. Ay. Yes. Ice cream. Screen tani. Asa ito sudan nun barbecue. Barbecue Pila nga. ka puso marot nimo? Duharang. Duha. Oh. Duha ra ha? Oh. Ako tulo. Daghan na sa imo ay tulo ako duha. Basta mo ni hapon ta karon basta makahalin ta. Oh. Makapanaygon ta pero Oh. wa di ta kapanaygon. Oh. Awa ta. Mata. Asam ta karon, asam ta dire, asa ta dapit ta karon. Nata sa Hilongos Biwok. yeah. Napay daga manaygon na yo. Kanta. Kanta na ba? Kanta. Sadyang itak na tapi Dagan na galit. kaimayan. Dagan na galit. Mahoy atong nakita ang tagbalang moro. Tagbalang. Ulahan ang Lagi sana. tagbalay nga Kay- ginawitan. Awit nga Dagan na galit. nagtungod sa karupan. Dagan na mo? Pila na? Palipayon. Pila na? Pila? 265. Ah, daghana 265. May shout out na be. Kailan lagi ni mo Nard? Ang paswit. Ang classmate kami Nard. Sa grade 6. Classmate mo, dahil nag-skill Ingat to lang. ka ganihan, Art? Wow. Starting. Mudjal ako, Rog. Kantahe to imong classmate. Ikaw. Bawa naman na. Okay ba? Bye, Mayor. Daghan naghali na. Ta, dungan ta na. Kita magkuyog ta na. Kuyog tag panay ko na. Kuyog tag panay ko. Kami tiglag ni. Oh my God. Ikaw to na kay ho ta kang video ta. Asa ka Nard? Manaikon ba? Oh, nagdagan ni kong kalo nga. Sige, panay ko. Silos kwarta. Hinadya mo na yung kanta. Ali, Nard. Ali ba? Paway may Nard dere kay. Kumanamig panay kong Minard. Ngita sa mig damong daygonan karon. Kita may kumuday. Ikaw na. Kumana magag-vlog ka na ka. Mira. Bata-bata unay mo.